Nagpahinumdum ang DOH kalabot sa mga sakit nga pwedeng makuha karong nagsugod na ang ting-ulan. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Karong ting-ulan, daghang sakit ang makuha. Usa na diha ang dengue nga makuha sa paak sa lamok nga sagad nagapadaghan sa mga mapundong tubig. Ang barangay komunal sa Davao City, mas gipakusgan ang kampanya batok sa maong sakit. Gani walay natalang kaso sukad ning tuiga sa barangay. Samtang sa nakarabang tuig, usara ang natalang kaso. Perminti ang amo ang kuan, perminti ang among trabaho sa field, no. Nami katong tok-tok kulob, tak-tak kulob. Perminti to siya. Time to time naga-response me sa labi na katong nami mabalitaan, ma-report sa amo nga naay kalintura, and then even prospected cases of dengue pa lang. Talagang ginapadtuan na namo na. Ang mga residente nga among nahinabi kabalo na sa unsay buhaton aron malikay sa maong sakit. Kinahanglan mo pinato hinluan, i-check ang mga container bitaw nga ginapunduhan sa tubig. Isa na siya kabalikay ta sa kanang mga dengue. Daw media ma'am, kanang amuang kay balo dagang dahang lamok niya labi ng mga tubig nga naay pundo amo nang iyang mo. Sa 2024, ang Davao City adunay 7,089 dengue cases samtang 55 ang namatay. Mas taas si tandi sa 6,784 cases ug 52 ang patay sa tuig 2023. Ang dengue usa ka makamatay nga sakit nga makuha sa lamok nga Aedes aegypti nga carrier sa dengue. Magsugod kini sa trangkaso. Gawa sa dengue, ginapaigmat sab sa Department of Health ang publiko batok sa ubang sakit nga makuha atol sa ting-uwan sama sa water and foodborne diseases, influenza-like illnesses ug leptospirosis nga makuha sa ilaga. Daan ang gideklara sa Pag-asa nga nagsugod na ang ting-uwan tungod sa habagat. Nagpahimangno ang DOH nga kanunay tumanon ang 4T o ang taob, taktak, tuyo, takip sa mga pwedeng punduhan sa tubig nga ituganan sa lamok. Magpabilin una sa balay kung naay sakit o kusog ang ulan. Kung makasinati og sintomas sa masahilanat, sore throat, ubo, pagsakit sa kalawasan, sakit sa ulo, diarrhea ug pagsuka, mamahimong magpakonsulta gilayon sa doktor. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.